Gang! Gang! Ah. Dito ko, baby. Sa pagkasiguta man ka? Ano, doon ako balibol. Sige naman nakagaduwa ng balibol. Subukan ka din ka matuman. Usa man di ay. Mo may lingon-lingon ako. Ay ko, hug niya na ako lingon-lingon. May kanay, wa ko mababae. Nanduwa ako. Sports niya ako. Ang sa bungot sa Nagaduwa. Di lang nakapangumpra ka. Wala. Sige magkagaduwa sa mga. Wala suto tindahan. Dahil lang, maligo sa ko. Yan kanay, batang ligo ko. Wala na, nabuang na maligo. Purti singutan niya maligo. Mahap gining. Tawa na dugay sigligo. Ikas baskitan, balibulan. Abot maligo. Isulta gining dugay. Mahap gini. Ala, sige. Kaligo dia, sige. Kay, kanan yung kaliwat humok na ba kayo na mahap? Na. Sige, hanay mo ang bisyo dia, buwana ka. Kay, pero mahap kayo sa'yo. Kay mo. Yaw-yaw. Sige, yaw-yaw. Huwag kita maligo. Di mo dapat yung katulog. Eh bao, niya ka maligo ta. Magyaw-yaw. Kanang maligo sa ka, kanang sa ka mahago. Apoy ba nimo? Yan nahago man ka. Yan maligo ka. Ganahan ka nga mahap ka. Ay, kung totoo ka naman kinaraan eh. Ang importante karong panahon na, nga humot ka nga mutapad si mga asawa o magkuyog tabi sa gasa. Kay karong panahon na, ang mga babae ron, dali kay makitag-iilis ba na? Dahil ana-ana, dahil posposog ana-ana, ana-ana. Ang tanawang tao, kanaan baka mahap na. Oh, Kanaan baka kay mahap na ka. totoo ka ng hap-hap eh. Sultihan na ka sinod, o timuro mga bana ron, ilisan gini sa asawa nga dagko pag mga mata. O mahap ko, o mabuhat ka, o mahimo, di ka na himo. Imo mo na imong ampay. Ay, di mahimo naman sa kakakita na. Di inisan na sa kag, di hap. Sasilas tagway ni mo. Sigyaw-yaw, sigyaw-yaw. Sigyaw-yaw. Sakto bitaw na ako, ah. Sila ka pasulti. Sigyaw-yaw, sigyaw-yaw. Kita maligo. Sila ba siya? Ulo ko yung asawa. Sikin mo gina naglalis. Kadaagi gina ko lalis. Ganahan ka nga mahap ka. Nya. Kanaw sa alim mo ko pati maglungong na sa gina siya. Manong kasabaan siya. Ay ano? Uduag balibol. Uduag basketball. Nya. Di siya mo. Kamaong pasiyat sa ring. Di kamaong pasiyat sa yung asawa. Muna nga. Awayon din sila yung asawa. Ay. Di naman siya musiyat sa yung asawa. Wala siya naanagot. Pero di kong tagad yan na nang wala kay pamilya tubor na nila. Siyempre, hindi kong hilabot nila kay Pinob ka na si Silva. Bukubag sa kina. Maraming baga po. Di na kong pakialam na nila kay pamilya tubor na nila. Di lang ko na nila magkuhan na kay driver ko sikad mo lang. Bukubag siya pero naibog ba sa ako na si Silva. Pero adik lang ko padayo ko nga ginako. Kung driver ko kay ito ni Surap. Ako ang pamuarta ginay ko. Morang atos ko drive na ko sikad. Datog naman ako ni karaho. Mangumpra. Uy, bangon na dak. Manguan na, mangumpra. Tas, yan ba, natutog. Manhinoon ka. Gang! Nausa mo ka. Anong gangit-git ba niya ang akong pananaw? Kuha na, resulta na. Nahap na ka maligo, manggod. Gang! Asa ka? Gang! Pagdarong ka! Resulta na kasi mo kagahigo. Di ba kagahigo, di ka mahap. Ano pa ni ba? Ngit-ngit kayo akong pananaw, Gang! Kasama na to ron. Awa? Supakiro man. Noon sa kwan eh! Wala na yung giyon mo nga, mahap. Karon. Nga no, di ba? Wala kita ani, na. Wala! Wala. Hapag yung ka. Ikaw ni Gang! Gang! Ano ba niya akong pananaw, ma? Resulta na na ka. Kagahi ka ka ko. Kaya nga na imo man ang kumunog ko ni noon! Imo itong tambalaan noon sa kwan eh! Di ko kamamong tambala na. Usap magtambala na. Lahap ko! Naunsa mong kwan eh! Wala, angay ni mo. Nadasamad na ka. Lakaw kuno. Kita ba ka? Ano ko ba? Ano ko? Wala muna gang kagahi ka ko. Imo man kung dapatan. Diyan naman roy sakyan na to mangumprata nga nagpahap-hap naman ka. Ha?
Ha? Dili na sa kong drive eh. Isa na ako sa ron. Agay. Imo man ako tiwasan hinon. Imbis kinta maluoy ka na ako kinahap na ko ani. Imo man akong tiwasan. Tiwasan, tika ka sa pakiro ka mga tao. Supakiro. Oo. Natamingan na niya ng baba ni mong batay kayo. Oo, ka na. Resulta na. Karon, pagitay ko driver nga imo hangi. Pangumpra na tindahan ka din makikita. Driver. Oh, la. Sige. Sakay lang ka nito ni amigo na ko. Si Irning. Irning ba? Itong driver ng sikad. Siya lang sa mga tunay mo. Gadain mo to. Taga Baliwagan. Na. Sa Kabalamban, siya, saki. Ayaw pag sakig lain, katingali yung mag-anak-anak mo sa daplin sa daan. Ano? Ay!